Human sa gibuhiang pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte, pinakadakong branch sa Kapa sa Davao del Sur, temporaryong gisirado. Mga membro, dunay panawagan ngadto sa presidente. Ani ang report. Sa mga milabayng adlaw, busy ug dagsa ang mga tao sa Kapa Matanao branch aron mag-donate og mukuha silang ginatawag nga love gift. Apan karon, mingaw na ang ilang buhatan. Human temporaryo silang nanira, human gimanduan ni Presidente Rodrigo Duterte nga pasirad-an ang Kapa. Pero duna gihapoy pipila ka miyembro nga miadto aron makisusi sa sitwasyon sa Kapa Ministry. Nagtuo ka nga mapadayon pa? Oo, dayon ba? Isa na po na. Kay sayang man tong among gi, gi abuloy nga kuan. Ang mga residente sa Matanao nga mga miyembro mipadayag sa ilang kabahin sa pagpasira sa Kapa. Ah, dakog tabang, sir, kay pang kuan sa among mga estudyante. Kung maapiki mi sa among estudyante, diha mi makuha blessing sa among kuan, diha mi makuha bayad sa among blessing sa Kapa. Mo na dako kayo og tabang ang Kapa ka sa mo adre. Grabe, grabe gid ka dako ang tabang sa Kapa diri sa mga, sir. Sa una, sa wala pa ang Kapa. Grabe kalisod ang mga tao diri sa una, sir. Halos manghurnal. Te, ang mga basakan diri, oh. Wala gani na basak tungod sa kalisod sa tubig. Bless kami diri, sir, kay naabot ang Kapa gyud. Kay wala may mga tao na problema usab ang mga mamaligya ay gawa sa Kapa office. Wala pud mi, sira pud gyud mi, sir. Oh. Apektuhan pud mi. Bintaha man gyud ang naang Kapa kay na pud mi income. Daghan mang mga on dire. Sa eksklusibong interview, miingon ang mga tigdumala sa Matanao branch nga dili kuno sila investment o pyramiding scheme kung dili ministry. Gani, duna kuno sila mga charity works sama sa paghatag og ayuda sa mga estudyante sa Matanao, sama sa mga school supplies ug uban pa. Gihatag nga return sa imo nga mao na nga 30%. Actually, dili man na investment, donation na ato ha. Kay Kapa Ministry ni, dili ni ingon nga pagtabang ni sa mga kapatawhan nga nagagiid sa kalisod o gamuhandong nga mao sa kalisod nga mahayay ang mga katawhan. Niya ang mga tawo nga nakasabot na gyud sa katuyuan sa Kapa, dili na sila mahadlok kun dili sila pud nga na membro sa Kapa, andam pud sila mutabang o magpaluyo kung unsa man ang mga pamaagi o plano sa Kapa alang sa kauswagan sa mga katawhan. Ang mga miyembro dunay panawagan ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Mao nang muhangyo lang gyud mi ni President Duterte nga ipadayon gihapon ang Kapa kay makatabang man sa amo ang mga pobre. Dako kay katabang. Ang panawagan unta namo kay presidente na unta dili niya ipaundang ang Kapa nga ipadayon niya tungod kay ang mga tao diri sa Mindanao, dako kayog ikatabang gid ang Kapa, sir.